Nagtrabaho ko sa parmasya. Sa katapusan sa Marso, natakdan sa bagong coronavirus ang bana sa usa sa mga kauban nako sa trabaho. Ang iyang duha ka igsuon nga nagtrabaho uban niya natakdan sab o gisulod sa intensive care unit nga dunay mga respirator. Nakadungog ko ning bago lang nga namatay ang magulang sa iyang bana tungod sa maong sakit. Ingon sila nga suod kaayo ang magsuon apan karon nabulag na sila hangtod sa hangtod. Naguol gyud ko kaayo kaysa pagkahibaw nako nga natakdan og naospital ang tulo ka magsuon, gitawgan nako ang akong kauban sa trabaho og nagampo alang sa tibuok nilang pamilya. Kinsa may mahibalo nga human sa usa lang ka semana wala na ang magulang nga igsuon. Ambot ko naluwas baka siya o wala. Natingala-tingali ang daghang tao nganong nagtagad man kaayo ang mga Kristohanon sa kaluwasan sa ubang tao. Bisag nahibalo ang tanan nga naghulat natong tanan ang kamatayon, dili daghan ang nahibalo nga dunay paghukom human sa kamatayon. Niingon si Ginoong Hesus nga sa pagkatinuod muingon ko ninyo ang namati sa akong pulong ug nituon niya nga nagpadala nako dunay kinabuhing walay katapusan og dili mahiagom sa paghukom kundili nakalabang na sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Unsa may imong pilion? Kinabuhi o paghukom? Basta motuo ka ni Ginoong Hesus, maimo ang kinabuhing walay katapusan ug dili na ka mahadlok sa kamatayon ug sa moabot nga paghukom. Gusto ka bang modawat ning Ginoo nga naghatag og kinabuhi? Tawag lag, O Ginoong Hesus, madawat nimo ang kinabuhing walay katapusan ug dili nakahukman kun dili nakalabang na sa kamatayon ngadto sa kinabuhi.